Dong, doon sa doon ako si Day Cristel, ha? Ako tong ilisan para ma-eskwela. Sige, Aya. Delia. Excuse na, Day, ha? Mami ko, ngiti na ko. Hindi ko gwapo. Ulit na ko din. I swear by the moon and the stars in the skies, and I swear like a shadow that's by your side. Tita? Nga nang nasaba mo dito sa silong? Iha! Naglangot ko! Nagsipok ang ako mo! Si Ramil! Nagpauto-to sa buang! Tuwang iyang gihungitan! Unsa? So, tinuod ka di ay? Nga nagpuang nakatapil, Ramil! Ikaw! Hoy! Ayaw ko tudlo-tudloan na, ha? Kakaw ba yan mo kamot? Mura kang impacta! Ay! Kahila sa nga nag-impacta! Okay ka lang? Panamin ko na, Day! Puli nung saba! Nagparihas lang mo si Mami. Mag-away sa kabuang. Bon. Ikaw! Go. O saan sanay mo gibuhat? Nagtuo ka wa ko sakiti aning mo pag-atiman aning buang? Buang. Migo. Inom pa ko, migo, be. Uhaw baya ko. Ha? Tiaw mo na? Thank you, migo. I love you. Rahil. Yun. Dong, ay, nanahigil ko nun siya siyang mami ay ako sa ni Ate Manon kay akong pa-eskwelahon, ha? Mami, mo eskwela sa ako ha. Ay, miga. Miga, oy, miga. Miga ta, ha. Sige, Dong Ramil, ha? Ako Sige, sa ha? ni ilisan. Ha? Tabi una ninyo. I love you, miga. Bye-bye. Flying kiss. Yay! Buang ay! Flying kiss. Uy, migo. Baka nagdupa na iyang kamot! Ano, day, guwapo. Babes! Migo. Babe, sige na! Biyain na ng buang, malate ka na sa office! Ako importanteng transaksyon sa opisina ron. Hindi ko mo-duty. Si Migo, guwapo. Migo, I love you. Impacta, I hate you. Hoy! Nagpugot na noong pagbuanga ka? Migo, guwapo. Impacta. Babes! Biyain mo ng buanga, oy! O sa may mo gusto? Ha? Igugol lang din mo yung panahon sa pag-atiman na ng buang? Kisakit na nabaya ko, babes! Migo, nga nung guwapo. Asawa ko siya, Pulin. Ayaw ko pa sakitin maayo, Ramil. May tunubagon ka na bayan ako, babes. May nahitabo na nato sa kama, remember? Shut up! Dili na kinahanglang imong ibandilyo. Babes. Ipahinamduman talang ka. Tinaligi mo kong ipaliwa. May mo ba Pulin biyain binini? Aron matulin ko ani akong gibuhat. Sige na, kato na. Impacta! Impacta! Oy, impacta! Bre! Talaw, impacta. O, tapos na dyan mo. Ay, kutawi ko juice, may gabi. Di ko ganahan tubig, way lami. Sige. Dali, may go! Magkabaos na ko ni mo, Ramil. Hagoon ti kag maayo. Dali, oy! Dali, may go ba? Oh, wala. Di na ko na imnon ron.
tuog man eh. Leia! Leia! Ang dara, ang Diyos. Sige na. Ay, duka man pumigog ako. Hawa ka. Mag-usap ka. Hawa. Leia, dili ni katulganan diri, Leia. Leia, dili ni katulganan diri, tana. Ihatod ka kasi ni kwarto. Ta. Ay, dili ko ganahan dito, oy. Bati. Anhi lang ko. Ayaw din kay dili ni katulganan din eh. Tana, ihatod ka kasi ni kwarto. Ay, Ta, ay, ang agakon. di ko ni mo dagon. Anhi lang ko, oy. Dili lagi ni katulganan din, Leia. Patuo ra gud nako. Tana, ihatod ka kasi ni kwarto. Tana. Dito lang ang kwarto. Dito. Nindot man, ha? Dito Gusto ba? ko matuog sa akong kwarto. Oh! Sige, kung Imong kwarto! Gi! Gi ko gusto ko! Ha? Ay, di ka bahala kay Sige, sige, sige. Yay! Gusto Yay! Di ko gusto. Huwag na ko ni bro. Usa nang binuang ka Ramil? Katugon siya, Pauline. Ug asa mo man siya makatuga? Sa among kwarto. Nagbuang ka na gyud Ramil, natakdan ka na gyud ng buang. May mo ba ayaw pag-ali diha? Di ko musugot nga sa imong kwarto mo pakatuga ka ng buang. Wa ko mangayo permiso nimo. Kinsa man pud kamo balibad? Ramil, Bawa niya. di ko musugot. Di ko musugot Ramil. Ramil! Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran paghandom mo maoy giang